buwisit na tao. Lote! Atay! Agawin ka! Okay, buwisit na ito. Baka ito na basketball. Basketball na! Agawin ka! Wag! Malaldawanan na kay agay ay ba natin? Amunan! Ano man nun, dobra ikon? Ano nga, ana? Agbasa ka! Agbasa na! Balik ka na basa! Ay, di buisit na tuyan. Nagiti ka sa daran nan. College danton, engineer danton, nagiti dabduman. Sa grade 2 ka pa ilang. Pati na dumbbell mo. Uy, nagmanmana ka na ta, amam. Nga kwa, awan amuna. Kung ibabain kayo. Siya ka valedictorian na kapaide. Valedictorian, ng pangit. Basa ka! Balik ka na basa! Maysa! Kidulo ko. Ah? Ikaw nga ah? Basa dyan! Panag-iskwilan tumanaw, noong pa ingam amom. Ultimo bitchain, han mo makakamong balikasal. Di ka nagbasa sa! Actually! Maysa! Sige, tsaka mapaungot mo. Magatoy! Nagbasa ka. Table. O, basa ka man. Table. Basic talaga. Ulit. Table. Table. Di ba? Basic. Napamukot dami ng ito. O, naparpartak. Table. Table. Table nga. Ukistibon na ito yung ubingan. Talag, manmanak ka talaga. Manmanak talaga di amam. Dapat ka nun. Ano naman nakaman ito. Saya ataw. Number 2. Okay. Okay. Okay na. Dardarasam. Okay. Okay. Okay nga. Talagang. Saya ataw man. Babayin kayo na unay. Number 3. Velvet. Velvet. Sika man. Velvet. Beldat. Ano nga bildat? Ano nga bildat? Apo, anyamitin, anak kolote. Bumakbakatan kan agsasanga dagita urmot mo dagit pay among agbasa makauma ka. Number 4 saya ato mo ta talaga nga bulldog. Bulldog. Sika man. Bulldog. Duldog. Sikati bulldog kina dumbbell mo. Duldog ka pa yan. Duldog ka pa yan. Last. Magdimpay baala atoy. Talaga nga ibarsak ka ni palapal ka di ikini amam. Uncle. Uncle. Diba? Ulit. Sika man. Uncle. Ukal. Ukal nga. Makaumak. Kilong kansa nga talagaan. Ang amumawn. Ang amin latan. Ang gana tabel. Ang gana ukal-ukal. Easy to.